ta. Tulong mira pa lang nakitong tungtong. Nagbid-video, pinabalunan da kami tigudwa ka ba nga. Taro. Welcome to Tapel. Dito iti sumro ka nga mapandigay. Tapel. Namin gagayem ti kuha agpuros. Kasi kanu gayam sisinango tanawan ti malabsan nga bunga na no agpuros da. Pamutino, sis. Sis. Daming tibay. Oh, hi guys, ko na kumita ka dyan eh. Kumita ka Anya dyan eh, video. nga high blood. Oh. Wow, diyan kulay na. Baluwat? Baluwat? Ay, po si Gaya. Eh. Hi guys, welcome to my tarong. Welcome to Katarungan. Nangabilyado kayo din? Ragasa. Ay, kabasog, ma'am. Ay, so. Nakamord dito tayo bing nga ginapatpatang mi. Kun, ma'am. Idadaol mo dahil ti sani. Na? Kasano na dabot na ni sina-sina kasi. Kun, may balong mo, kun. Ah. Ay, apay lang kita, basit pa lang kita. Ay, dagi reject nga sigud da kay ti mangikwan. Purwa, kun, ma'am. Ibalong ko dati yun, dabunan. Ay, balong tayo dati yun guys kasi dati abot na. Apay kay balong tayo. Kan mo lamaan. Kay ura gitu Handa nga, balong mo. handa nga ilako. Sayang, guys, Diba? Oh shit. Api nagsing. So nagdako guys. Pero may balong. Oo. Kasi dati Madina. Hala ano? Kasano kay? Naggatil. Nya. Inal daw kay mo lang nga kwanti. Agpurus tigas to. Martes kan Sabado lang. Apay. Tumo lang Pangdapo. Pangdapon ti Gonzaga. Oh, ayun niya, Domingo kun ko. Merkoles. Merkules. At damo no ka tumegang angkat kanya identi. Dalas tama. Kuna ko ni naglawa. Arko. Adaman pa ti eksena dagiti aso ko. Naglawa ni oh. Dito guys, ti nakalawlawa nga Katarungan. Ti pamilya Kabasog. Nagtutudon nga magpurpuros kami latta. Kasano nga dagiti babasit anti kaslakan dagito ni okay lang dagito. Sa bali presyo na no babasit. Pang pinabet dagito nga size, di ba? Ayure da nga dumakkel nga talaga. Tadagito inya ti purpose na katalapa agdi pangkwa to size na pang tuno niya, pang torta. Oh.
Okay, so dagiti gayam babasi nga kastoy pa handa pa nga puruson yuray da nga dumakkel matidug nga kaslakan datoy. Stoy ni pangtuno. Binagkat ko dato tsinelas ko ta napunnon ti napunnon ti pitak. Oh, saka-saka. Dito nga manager dito ikon niya. Asyendero dito katarungan. Daytoy, nawanan ni nadadaan. Kasano nga dagiti adda ti buttaw na kasi puruson nyo mo lang balong yung lata no makita yon. Pilya, mapilyan ito kon ma'am. Nagsayang ni. Ko di ba dulat tano dita tiyenda ano ka kadulat talaga di ilako da nga buta-butaw bagad inidges. Mayat ta. Di dadakkel mo ko nga mabutawan man. Mm. Sige balbalong ni. Oh, Tuwa nila tang pagtan. hamo agtubo ko man ya. Malungsot. Ay. Kita nyo guys ni dadaol ka no dagito yun. Ngum gusto na nagpipintas pa ilang tilangan na. Pero dito ipelang no kani sort da ni baleng da dagiti makita da nga dati dadaol nan. Gidabot na uri sa gabasit lang. Ibaleng dan handa nga itipon kon dati kwan. Dati purusunda. Gidi madadadaol ko. Kwa ma'am. Ikanda ko matikwa pang merienda dagi jay. Makimbaging sa latan ata. Kwa mo puro mo inigos dagi jay may daalan pang pakalata ti baboy yun. Hang masaysayang dagiti pagibulong daw nagkasingsing po da pay dito no nagmeti pa nagpuspuso da pagipadawa da. Tamtamdaman ko kwa do nga ta iawid mi. Pero adon po. Uri no limlima sa pala na purus ko. Damo dagiti napapaiddan maganano dan. Nato ba ni manager Arayon yan? Nakado. Apay kiti nga di pala manang danti kwa para purus na. Nagpuros ta nagdadakkel. Kaming guys. Humpay may sa oras mi dito yung nagadutin yung padawa da kanya mi nga si daom mini. Ay, apo. Naggalis. Kastoy da ka singpo dito eh. May kalamag itong tungtong ko pabalunan da ka tigudwa ka ba, di ba? So nga may kay mo dito yun. Hi, Clay. Ko naman Hi guys, ko naman Clay. Nakalaw pay dati kwa. Clay, hi guys, ko naman. Pagpurusan da. Nagpasiti na tulong mi na panlang nakitungtungtong. Nagbid-video, pinabalunan da kami tigudwa ka bang nga. Taro. Damo la tanu ti panawon no kay di nga makakayuan. Mabagyuan. Upay ano. Oo. Kuton ken igges nga ro, ti kalaban mo ti kastoy. Sayon tumulay pagisako manin.